Lucas 23. Ang tanan mitindog o gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato, o didto gisumbong nila siya. Mingon sila, "Hisakpa namo kining tawhana nga nagpasalaag sa atong mga tawo ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas nga usa ka hari." Si Pilato nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Unya miingon si Pilato sa mga kadagkuan, sa mga pari ug sa mga tawo, "Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana." Apan gisamot hinuon sila pag-ingon, nagpasiugda siya kagubot sa mga tawo tungod sa iyang pagtulun-an. Nagsugod siya sa Galilea unya milibot sa tibok Judea ug karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini nangutana siya, "Taga Galilea ba kining tawhana?" Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem niadtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes sa pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya may tungod kaniya og dugay na siyang nagtinguha sa pagpakikita kaniya. Nangandoy usab siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang apan wala gayud motubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bugat nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya, gibugal-bugalan siya o gibiay-biay ni Herodes o sa iyang mga sundalo. Gisuloban siya nilag harianong bisti o gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw nagkahigala si Herodes o si Pilato nga kaaway kaniadto. Unya, gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pangulo ug ang mga tawo. Giingnan niya sila, "Inyong gidala dinhi kanako kining tawhana ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tawo. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan apan nakaplagan ako nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang buhat nga gisumbong ninyo batok kaniya." Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay gipadala man niya kining tawhana pagbalik kanato. Wala siya'y nabuhat nga angay sulutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko lang siya ug unya buhian. Apan misinggit ang tibuok bundok sa mga tawo. Patya siya, si Barabas maoy buhii. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa kapag alsa sa mga tawo nga nahitabo sa syudad ug tungod kay nakapatay siya. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus, busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tawo. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus. Sa ikatulo kahigayon miingon si Pilato kanila, "Apan unsa bay sala nga iyang nahimo? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay sa silot sa kamatayon. Ipalatos ko siya og unya buhian." Apan nagpadayon sila pagsinggit og namugos nga si Jesus ilansang gayud sa krus o milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo o gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili ang gibilanggo tungod sa
panggubot o sa pagpatay, o gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ngadto kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa balangay gawas sa syudad. Gidakop nila siya o gipapas-an sa krus o gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus ug ang uban kanila mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila ug miingon, "Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tawo, bulahan ang mga babae nga dili manganak, ug ang mga babae nga wala makapanamkon, ug ang wala gayud makapasuso ug mga bata." Mao kadtong panahon nga ang mga tawo moingon sa mga bukid, "Pangatumpag ngari kanamo og ngadto sa mga bungtod. Tabuni kami kay kun kining mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kahay may tabo kun laya na kini." Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, "Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat." O gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, "Giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kaugalingon kung siya mauman ang Mesiyas nga pinili sa Dios." Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Biduol sila o gitunulan siya aslom nga bino o giingnan, "Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon." Sa ibabaw sa krus gisulat nila kining mosunod, "Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo." Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibebi ay kaniya, "Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami." Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, "Wala ka ba mahadlok sa Dios? Ani kita dinhi gisulutan sa maorang silot, apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat apan siya walay sala." Ug miingon siya kang Jesus, "Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na." Miingon si Jesus kaniya, "Sultihan ko ikaw karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako." Mga 12:00 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdan-ag ang adlaw ug mitabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa 3:00. Ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya, sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, "Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu." Human siya makasulti niini namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon, tinuod gayud nga siya maayong tawo. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tawo nga nagtapok didto aron pagtan-aw,
na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan sa kasubo. Ang tanang kaila ni Jesus lakip ang mga babae nga misunod kaniya gikan sa Galilea nagpaantaw didto aron pagtan-aw sa mga nanghitabo. May tawo nga ginganlag Jose nga taga Arimatea nga usa ka lungsod sa mga Hudeo. Maayo og ligdong siya nga pagkatao og nagpaabot sa paghari sa Dios, ug bisan tuod sakop siya sa labang hukmanan sa mga Hudeo. Wala siya muuyon sa ilang hukom o sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato o gipangaya niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus o giputos niya panapton nga lino o gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa pangpang nga bato. Usa ka lubnganan nga wala pa gayud magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus gikan sa Galilea mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa pagpahimutang didto ang lawas ni Jesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igidihog sa iyang lawas. Nianang adlawng igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod.